Grabe kamahal ang isda. Fish na fish. Lato renta na itong ipalit diha kay more ma-afford. Ang lato tag 30 pa yun ang platito. Grabe ha kamahal. Pero sige lang, ang importante diha, mga inabuhi na ta. Karon guys, pag-uman ako bisita diha sa tong market diha, nag-meeting mi dire sa may Shell. Dire man mi among kuan, dire man among tapukanan dire. Nag-meeting mi diha nya, nakagasto bigit tag 200 diha, nipalit rataan ang murag bukhayo kay panadaw sa tawag ana. Pero ganahan ko kay taon ako kakauna ng pagkauna. Muna gipalit na ko, bahalag medyo mahal. Ang importante diha masaya ta. Nanatong kauban diha, usapon des mga hinampak na to diyang kauban. Grabe yaw, rambo kay purma dapat usa ko sa mukha ako. Mga kuan mali, mga bumbalabab mani. Mga bumbalabab mani sila. Boss Wiggy! Tara, Boss Wiggy, gabi action, Boss Wiggy, Actually, guys, naano sila yung meeting. Gahuwat na sila mga kauban. Kaya nalagi tayo agenda nga atong pagkahimuon. Abot na ang agendahan, nakagasto tag 200. Sige, tag pagkatawa ni. Sige, tag pagkatawa ni. Wa pa mabot atong mga kauban. Unta, mga bot sila. Kinsa may ka-preside aning meeting nga, oy. Di man yung tao mo tungag sa'yo. Kami nakagasto pa mindan eh. Nga kanay pong usan ako amigo dire, ganahan ko siya makita sa kamera. Muna akong iusbog diha kay para makita siya kay syempre yan ang mga highlights diha. Father of two na raman eh. Di na basta-basta. Shout out taga UB. I love you all. Wow. So karon guys, amot ka sige mi direct storya. Bisag unsa na lang gikaon diha. Muna nahitabo na mo dire. Napamigi planuhan nga di madayon magini planuha puro drawing na ni. Ang ending ani, wag gud man tayo na mo meeting. Muna, bus agal na to diha. Si Boss Wiggy diha. Game na diha kay karon pa siya kakatilawan ng Pascual yogurt. Lami ka na, hinilap ka na. Maora to. Wainong dan meeting nga.